Hello mga ka-listeners, kumusta og maayong hapon sa tanan. So di ami diri sa tawagan mga bangkawan no. Mga bangkawan katong pangahoyan na namon ni Upaw no. Kay ning kuyog si Upaw ron. Og pangahoy mga ka-listeners no. Nya kay gabaha man diri gan daghan man ang tubig diri sa lanaw mo na nga wa kayo kahoy. Dapin-dapin rami mga kahoy mga ka-listeners kay daghang tubig diri dapita no. Napunduhan og tubig kay sa sig-uwan ba. Sig-uwan nya samot na tong nay gidungog nga nay bagyo. Mga daghang tubig na tigom aring lanaw no. So tamak-tamak mi ari. Nya akong boats kay busluton. Basa gig TL. Sige lang. Kay basta na ay kakahoy. Kay may mahimo og sugnod kay di jud kadungag. Dili kadungag mga ka-listeners. Kay way ikasugnod no. Mana nga. Ngita jud kahoy. Bala ginagmay. Basta kanunay. Basta naalay ikasugnod. Kay pait ka jugay kasugnod ya sig-uwan. Di man pwede magsigir og kape no. Mag-init na magtubig nya mga pira. Di man ta busog ang kapira no. Lang jud tag magluto gyud og luto sudan. Pinobre ba pinobre. Pinobre nga luto og sudan. Sagaran sardinas sa gimidali no. Masa sardinas ug itlog ba sagaran. Utan-utanan. Nihit pong utan mga ka-listeners kay kamunggay wala kay dahon kay giatake sa kuan mga ud. Wala kay dahon ba. Wala nga tinapar madidali gud no. Dili ka makautan-utan kayo. Kay among tanom giatake sa mga ud, sa mga sitawag ana mga ud lagi. Ya mga listeners sa mga nandami ari. So putlon sa nako mga listeners akong vlog no kay masig iabot ig-uwan no. So padayon na taon niya og istorya mga listeners no. So kulang update no para kay balo mo ba. Ngahoy sa mi no. So yan nakatigom nagkahoy no sagol buhi kay waylain. May nalibod buwad sa init nya ning apas ang akong iro si Cox. May kini apas ka Cox. Very good no. Nakadetect siya nga nangahoy ko ka-listeners. Very good boy. Dugangan pa dikit. Mga buhi man ni Pau. Kasi na mga suok-suok pa mga suong ta gani kay kuan lang. Challenge mo kayo mo suong-suong ta magkasangit-sangit ba. Pero basi nga pa ri daghanda. So yan to si Cox. Naguna si Cookie Dog. Very good boy kini apas ka boy. Yan si Cookie Dog. Nawaw siguro siya kanina kay nasa Upaw. Naulaw si Cookie. Ana nga Cox. Asal ka Cox. Cookie. Cox. Juhot sa kabanuhan. Si Cox. Si Cookie Dog. Hello mga ka-listeners no, kumusta sa tanan no? So kay pauli naman ko padung di na maglanga no. Paminawan ninyo. Paminawan ninyo ang part 9 sa part 9 na ba to? Part 10. Sipiat na nalimot na ko no. Part 10 no sa Hain na ang langit.
Yesterday, when I was young, the taste of life. O karon sa sumpay natong sugilanon, hain na ang langit. I teased at life as if it were a foolish game. The way the evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I'd made. Patambalan ko ikaw, Linda. Basta na lang makuha-kuha ang sa nahimo ko nimo. Dali na. Oh. Wa di ko haga akong kabut. Gabi ko put niya. Dali. Sakay na. Dali. Sakay na diha. Simon? Oh. Si Pina. Hindi si Pina. Really? Ayaw mo dagan. Balik din. Balik. Bibiyak na siya. Kaya saan ka pagulingit ng babae nga buot puntang isa kay Simon sa kanan? Wa. Upasa kay kalagwa ka makaila? Pina. Natapsingan ko siya. Dadun ko tas doktor pero dadok siya nga nakakita ni mo. Buang to, di ba? Oo. Dawa siyang kagaligod. Huwag natapsingan ko siya. Mugasto kapag yun. Imo na lang itong pasagdan. Oh. Let's go. Balik na Simon sa kanan. Okay, magkita lang tas bye. Ang akong hain ko. Unsa niya ako nahimutangan? Hain ko. Roy. Nakikita siya tupad ako. Roko. Wala ko yung sinina. Roy! Roy, unsa imong gibuhat ako? Giunsa ko nimo? Roy! Unsa man? Ano wala ko yung sinina? Ganun na ako ni madadaanin niya. Asa man ay? Wa mo magkatultos inyo. Gidalat kag lodging house. Imo ko gipahimos lahat. Si pagtuon naman ako. Mutalo ko guway pa nimuot. No way. Uy lami. Gusto ko kanang mubaos. Hindi ko gusto ko kanang mura nagpatay ron sahon. Pero ano hubo ko? Sukam ka bayo. Unsa? Karon nagmata naman ka. Og dili ka na hubog. Pwede na ron sa. Unsa? Sugod ta. Mupauli ako. Nabalakad ron sila ako sa bayo. Sige, sunod na lang. Kanang ready na ka. Salamat. Dapat ang. Salamat kang dili ko sama kadautan sa uban. Wa ta ka pa musli. Pero utangan ka ko ha? Roy. Pina! I'm sorry. Sorry? Naabot sa presentos kapulisan ng imong amahan. Mangayo ka lang sorry? Sige na. Okay na. Ang importante nga way daw tanay tabo ni Mayumi. Suda sa imong lawak anak. Kaligo na og pangilis. Para magkakaog na. Ay, lang ni Ana. Gigagod! No! Di ko musugot ini. I won't tolerate. Di ko sama sa imong amahan, ha? Kinahanglan silutan kining babayhana. Pina! Kung gusto kang mamarkada, halas sige, pasagdan na ka. Pero muundang ka na sa imong pagtuon. Pina! Mami. No. Di ko musugot na masakripisyo ang kaugmaon sa atong anak. Dili mo undang si Mayumi. Kung ingon ni Ana nga nakat-o na ka ng bayhanang pamarkada, nakat-o nag-inom, o sa pa may kaugmaon nga nagpaabot anak niya? Wa na! Magsige na lang niya nag-uban-uban siyang mga barkada, kay nagsugod naman. Karon ra kini dili ba anak? Ha? Di mo na usbon kini, dili ba? Sa ari si mami ni mo apo, nga dili ka na mo usab. Nahadlok ko pa ni Roy ug sa iyang mga barkada. Pero sa laing bahin,
Murag pa'y parte sa kong una-una nga nalipay. Murag kong nagkakawas sa kong gibilangguan nga halwa. Husto si Roy. Siya ang first time nako sa tanan. Halos sa tanang butang. Og na-enjoy ko sa iyang kiss. Oh, Mayumi, anak, pa? magkadayon ba? Papa? Mahimo bang magsulti na? Ha? Nakasabot ko. Baik kahiubos ka na mo ni mami ni mo. Apan anak, dili ka na igong rason nga gubon mo ang imong kaugmaon. Mahal ka na mo, anak. Ikaw ang labing mahinungdanon alang nako labaw sa tanan. Ayaw ko ba ang imong kaugmaon, anak? Ang imong kaugmaon. Sorry. Ayaw ko ba ang imong kaugmaon? Ipadayon ang imong pagtuon. Muggraduar ka na. Gamay na lang, anak. Mahubad ka na. Batuba na ang imong pangandoy nga mamahimog kang usa ka doktor. Dili ba mao ba imong gusto? Mamahimong doktor? Gusto kong dili ka na mo uban sa imong giubanan kung si kinsa man kana siya. Di kay siya, anak. Dili siya maayong himtong. Mayumi! Mayumi, hey! Mayumi, wait! Uy, Roy, buhi ilang ko. Nga naglikayan gani mo. Kasi ba kusa? Wa. Pero, Pero gipalikay kasi mong parents, mau ba? Nga naman eh. Sabi din ako. Kung ipa-experience ako nimo ang wak pa ni mo masaway. Na-enjoy ka, di ba? Roy, Ayaw ni buhatan ako. Gusto ti ka. Come on. Na-enjoy ka sa baban ako, di ba? I'm harmless. Wild, yes, pero harmless, di ba? Then, di na gusto si Papa nga magkauban pa. O bisaad na ko niyo. og misaan sa kanako. Nga magkita ta pag-usab. Nga magkita ta pag-usab. O pag-uban pa ta pag-usab. Remember? Uyab na ta. Roy, Don't tell me nga bawagan ko nimo. Kay dili ko musugot. Dugan ako nagkagusto nimo. O karon nagkahigayon ako nga magkapadul nimo. Dili ko musugot. Nga mawa ka pa sa akong kinabuhi. I want you, Mayumi. Kung nahadlo kasi magigikanan, fine. Itago tayo ng atong relasyon. Mas exciting, di ba? pero Please. Tell me yes. Please, Mayumi. kiyakan ko nimo. Dili ta magbuwag. Aba? Sige, I love you, Mayumi. Laaya. Smile na may tubag. We love you too, dia. Di ba mo nagbago pa kayo tang nagkasuit aron mo I love you ta sa usa-usa? Ito, magkukuha ng love at first sight, good. Wari ka. Ha? Okay ra. May in love ligapon ka na ako. Saad ko na. Hi Lila, paamin ako. Kaluyan ka sa Diyos, Apo. Ay panihapon na lang inuunog sa'yo. Maayo kay init pa ang sabaw sa linatan nga manok Bisaya. Niya na si Papa? Ay, wa pa. Si Mommy? Wa pa, Sab. Busa pag-ilis na ukuran. Makapanihapon ka na lang. Una na lang, ha? Kanya na lang kumukaon Lila, uy. Wa pa man sa gugutuma. Basta ka nagkasaas lang. Nay! Unsab man. Di ka mangagdan ako? Mistil ka pa daing agdahon nga mukaon ka mang kyud bisag dili ka pa agdahon. Ay, nanay siya. Kaon ramang kuiway kuwang ni mo. Nanay siya rin, madunggan ka biya sa uban. Abi pa lang, ako kong kaon. Napay, otan din nanay. Oo.
lami ka ng utan. O, wa gani. Kato na lang kung ganahan katong isol ba? Ah, isols manok. Lami katong isols manok na kato kay ganahan kay ko to. Basig mauna na sa kunditas. Ganahan na ba siya naglubot, bayhana? Ay! Tugog na pa ko. Uy. Sa'y lubot! Eh. Sa naging kong ganahan kong lubot! Aha, nga ulo mas manok ako ganahan! Ay, ganahan si kana. Ganahan ng isol! Ganahan si kana tasoy. Ay, naglabdi ha? Lubot. Ugo ako. Ha? Diyan sa kanay, kay mukhaon ako. Ha! Hoy, Tas! Tas! Ay, Ay, kibig lubot, yung lubot, duha. ha? Ay, lapit ang lubot, ha? Iring o Ha? giro. Pindot niya kayo ng lubot. Wa pa si Papa. Huwag libing siguro. Dili na sa mauli rong gabi na si Mami. Managsa na lang kami magkita din sa mansyon. Bisamot kami ngaw din. Sa eskwelahan ako malingaw. Ilabi na kayon nga nagkasuod mi ni Roy. Husto siya. Mahimo kay namong taguon ang among relasyon. Di kinahanglang likayan ka siya. Sa eskwelahan namin magkita. Wa si Mami ug si Papa nga makamonitor na ako dito sud sa campus. Nagtug na si Mayumi. Swerte kay ko nagkamatulog anak nga sama niya kabuutan. Liwat kayo siya ginada kang Linda. Oh, Diyos ko, makitaan mo na unta si Linda. Itugot taon, Diyos ko, nga magkakuros pagbalik ang among mga dada. Itugot itaon, Diyos ko. Shane, mapauli na ko. Pasado alas 2 na sa kadlawon. Mupaway na ko, girl. Naway no? Dili ta kabuhi ano? Kasayo pa aron. And besides, you're enjoying, right? Of course. Then stay. Wala na taon pa ulit, please. Unungin ko sa kong kalipay. It's my birthday. Okay. Basta ikaw. Thank you, girl. Ato ta sa dance floor na. Oh, let's go! Day, wa ka ganahi sa sudan. Siya lang may gusto di mo. Owa, Kaon, apo. Dili ba imong musod ka sa klase nga way sud ang imong tiyan? Wa ka na pamukaon kagabi eh. Lotog buwan na eh. Kaon lagi na. Lami man na para sa ining tosino ug itlog. Nga anong bilingkod ka man di Sidro, oy. Loko, makita ka ganing madam nga nakamukaon di sa lamisa, no? Magkasapan ka yun. Ay, di patong mo kanawag eh. Pasado alas 4 to na uli baya. Di, patong mata ron. Lotog buwan na eh. Good morning! Oy, good morning na. May buntag nay. Ay, dugay ko nagkamata na. Late ako. May meeting ko sa'yo. Mga pinalang ko nay. Ay, kaon, oy. Bisang kamay. Wanay oras. Nak, muna lang ko ha. Oo, saman. Di ka masakay? magbahato na lang kung dito si Draw pa. Okay, sige, bye. Ato lang ko, nay. Oy, abi ko pag mga pika pa. Ay, di na lang, nay. Di na lang. Ako na inom siya kape na kaon na lang kay ihatod ka. Iniguman mo kaon. Parehas na lang silang duha si Mami. Wa na'y oras para na ako. Unsay ngan? May gisulti ka day? Oh, wa dito. Sige na dito, ihatod na ko. Okay. Ha? Oy, wa pa ganit mo humagkaon. Tuan na si Tito Sidro nga naghatod na ako. Musod ako sa skyline. Morning, beautiful. Roy! Hi, good morning. Sa'yo lagi ka. Kanina naman ko. Abot ko mo. Tana! Roy, gikuptan mo gud nimo akong pamot. Lakaw ta. Dito mo sa klase ron. Unsa? Nganong ni Amanda dinhi? Wa. Tapos ko ilaron. Ako sa garna. Absent ta. Pangitahon ta sa itong maestra, uy. Kaya na eh. Karoon na bitaw. Kadiyot sa. Manikariliw ka? Ha?
lahi ni. Mas nindot ni. Wait. Lain lagi baho. Lain ranig di ka makasuway. Suway oh. Dili lang ko. Baho man. Di sa ka nang manigarilyo. Lahi lagi ni sa sigarilyo. Mas nindot ni. Suway. Muganay mo ka oh. Sige na. Try. Gamay lang. Medicinal man yung marijuana ko. Ha? Marijuana? Dili ba? Sus, tuong kasultis upang nga maka-addict eh. Tinuod eh. Maka-addict na nawag mong palabian. Pero ang tinuod, dugay nining gigamit sa uban para tambal. Suway, sige na, gamay lang. Dili lang ko. Nasa ni mo eh. Huwag makisalig nun ako, anak. Sige na ba? Dili gini makaunsa. Sige na. Oh. Okay na na. Nabaguhan ra ka. Sige pa, practice. Di mata. May da ka diha? Ako pa. Dara. Ikaw ni mangita ron ni nila. Layo ka na. Manayubo na. Siyempre, maayo man nagtudlo. Nistro home good ko. Pagsatay niyo. Saan yun eh? Ang bals upo? Umang ko ubhagwit. Im na lang good ni good. Huy. Gito nga pag mo sa kagarapang. Dako lagi ang imo. So good pa man ka. Gabay nga grapa lang sa imo. Suy. Wait, di ta maon sa ani? Naon sa naon ta ko? Suy lagi. Lahi nig feelings. Mura nig mulutaw ka sa panganod. Ha? Sure ka ha? Lagi. Sige. What a nice feeling! Sige, mapagkos ki magpagpadagan, Roy! Woo! Yes! Woo! Lindo na din dapin sa pangpang, uy. Uy, mauga! Saan ka pakamping diha? Tanawa. Doon na lang kay kabayan sa bus, oh. Awa ha? Murag mapunit na lang nako. Awa. Oh. Hala. Ay, isang buang ay. Ali, Roy, ubanik ko. Asam to? Yatakan tagsuway ng mga bayi sa ubos ni Bukid. Nagdiulay lang kayo. Lembrag na sa kuntilan. Diba, awa. Sa... Hi, Paps. Oh. Sa'yo ka na uli, Roy. Di ka lang maamin. Oh. Nalimot ko. Lingkod, Mayumi. Masa ka na ko sa kong kwarto, Paps. Ikapoy ko sa klase. Ay, kung di nagikapoy ka, kigigan ko sa inyo eskulahan, kagariha. Ugwa ka dito. Ha? Diyan man ko. Dito tingali ko sa library. Nag-research. Ano na? Imo report card. Ikuha na ko kagadihan. Og nadismaya ko sa akong nakita, Mayumi. Dako kaayong pag-us-us sa imong mga grado. Matod sa imong maestra nga kanunay ka na lang kulong absent nga naman. Laban na sa'yo akong sakit sahay akong tiyan. Lain sa sahay akong lawas. Lain sa kipugso na ako. Pero sa ka lang nakaton pagpamakak, Mayumi. Kada adlaw kang gihatod de Sidro sa eskwelahan. Ug kuhaon kada hapon. Pero nganong kanunay kang wa sa imong klase. Ngano? Ha? Ngano man, Mayumi? Naamang good.
sa ato ba namakak ang imong maestra. Ampot ninyo eh. Mayumi! Mayumi, mapatang mahuman! Mayumi, balik diri! Mayumi! Bay, wa man ko magkalihok sa kong gibarugan. Mulaos man ta ko sa kusina. Pero mikaging ko siyang tinubukan. Di mo ta na ingon anang bataan na usab man. Daan pagyug ko. Nalahi na gyud siya. Kana magkuha ko niya gikan sa eskwelahan, murag lahi gyud siya. Usahay murag maglutaw. Wa sa nahuna. Imong pakisultihan, murag na kang kisulti sa hangin. Sabay na hitabo sa akong anak. Mausa di akong pangutana, bay. Naunsa din na si Day Mayumi. Abot bay, abot. Wa ko masayod. Napasar ko sa as. Pag-isulti ko niya. Mayumi. Mayumi na, kablihi ko. Magsulti ta. Mayumi. Bakit kayo suka ayaw yan music? Kinuo ko sa bahay na hitabo sa mga anak. Hindi ba sa igo ni ini kaya ito? Gano'ng kalit siyang nausap? Ngano? Shit. Kilak ang gate. Yaya, ditas! Yaya, alisa ba? Yaya! Lagay ka nga naman, Inday. Nausa ka man, matarantar malanta ni mo, oy. Nagasyagit ka man. O sabay problema, Inday. Ano kilak pa ng gate? Aha? Mo makalimandot ni madam nga ilak ni kanunay ang gate kay may mga dautan unya kuno makasulod nga dili ta makabantay. Ablihe. Nga naman. Mulakaw ko. Uy, sabado makaron Inday. Asa ka man day wala amang klase. Ablihe na ba? Nana kong kauban oh. Ha? Salay ngalan? Dali, may nagpaabot ako sa gawas, Yaya. Oh, hala. Tay paoy. Asa ka man day Inday. Nga nung mulakaw ka man. Nga man nanangid kang lula ni mo. Nahibaw na bas papa ni mo o mami ni mo nga mulakaw ka. Para sila'y pakin ako, Yaya. Ano man ang hitman ko? Ah? Ablihin na ba do kaya, uy? Abi, be. Ibo ginang itangkil, sige. Ay, hala. Manguot, magkainday. Gilok, Inday, oy. Nara di ay. Inday, ayaw ba hala na, Inday, makasabaan yung kung madam ni Ron, o didong Simon, nga nung ipagawas, taka. Ing na lang maghimo kong project, Yaya. Bye! Project, uy, hala. Misakay ka magudaan ng motor, Day. Kinsa ba nagigibakray, Day, mo, oy! Day! Ay, hala, Ginoo ko magpadalagan sa tisima, Day! Day, paghinay ka mo, oy! Ay, pastilan! Sakang kabuhi ko! Isira kong balik ng gate. Pastilan. Nay! Nay, Lulang! Gaya-iya ka lang tas. Oh, nga nung ako may gaya-ya? Ikaw mayaya? Uyag ako yaya, gaya-ya day ko. Nabdaw, ya. Ay, nga nung imo magyablihan ang gate. O ako day may ablengas, day mayumi man. Kisa may nagkupot siya, we. Ako. Hindi gaya-iya ka lang nga nagkupot siya, we. Kaya nagka-able si Day Mayumi. Ay, gikuha lagi niya sa kubulsa. Gikuot, gilok manggane. Ah, kuutan ka lang sa tubangan? Guwagoy ayaw ni mo. Gaya-iya ka lang. Sigbalik, ana. Uy, anong gaya-iya, oy. Asa ba ka paingon ka itong bata? Ay, magayin mo kuno sila o project nay. Pero tanaw na ako atong laking giagkasan ni Day Mayumi. Ay, hala, murag adik man upurma. Gangisi mo lang age. Utsa? Okay, tagay pa. Part, ako'y bahala. Tagay. Tana, gamay na naman ng atong ginom. Why problema? No problem. Mamalita. Tana. O, bani ko, part. Tana! Karon paghihapon ako makita si Linda ni kadalanan. Linda ko haid ka man karon pakita na ako. Pakita na. Si Mayumi.
siya kato ako nalabyan. Yan naman. Yan naman. Ay, sa kawas. Sakyan to sa akong amahan nga milapay. Ug mihunong sa unahan. Amo ba? Maliliyo na ko ha. Kung naa pa ba? Uy, hala. Di ka na og sasakyan ng bike. Unsa? Wa ko na makita. Imposible sab nga si Mayumi ka to. Giagbayan sa kabatan unsab nga lalaki ang maong batan-ong babae nga amgid lang og barug sa ako kanak. Ug imposible nga ako kato kanak. Dili ka to si Mayumi. Nagpundo na karon sa bayag ako kanak. Nay. Lingkod na ko, nay. Kalikion ang sahog ni mo. Ganun ang buntag pa ka paso-paso diha. Wa pa uroy ka malipong. Dili ko mahilo na. Hapon na. Ug wa pa mauli si Mayumi. Hain magkadi painguning bata. Mao na yung pangutana nga siya lagi yung makatubag. Ay, kalahi na bagay sa kabatan-unan karon. Mao gyud nay. Lahi na gyud mi. Tiguang na muga. Unsa? Nasuko ka nay? Ngano man daig tikuwang? Di na ka makasakay sa mga batanon. Sa? Nasuko na siya ganay? Ngano man ikaw? Makasakay di ay ka. Aw, dili sad. Aw, tiguwang na sa di ay ka. Dili pa, ikaw ra. Ba niya? Ginoo ko, kinsa man ka sa magtiayon ang naabot. Kung saon ta man ini ron, nga wa pa man mauli ang bata. Bata? Kisa mong bataan ay. May bata na din eh. Hanggaw ka, si Mayumi, God. Aw, ingon magugang bata, God. Taga naman ko to. Yabag ka kyod, Sidro. Igigighablihin ang git. Unyag mangutana kung hain ang bata. Ay, si De Mayumi. Ang saom na kong tubag. Bahala ka kung saon mo. Ikaw lang kay Ablin ay. Nganong ako man? Unsao man ako sa pagtubag kung pangitaan ko sa iyang anak. Bahala siya ganay. Ay. Ay hapon ay. Si Mayumi. Kuandong. Uwa pa na mauli. Ha? Kasi wa pa mauli. Hayop na si Mayumi. Milakaw man ganina do nga matol pa mag-project kuno sa iyang mga classmate. Sato ba? Posible si Mayumi kado akong nalabyan kaganina. Nga agbayan og sa kabataan ng lalaki. Nga nagbit-bit o botelya sa beer. Oh, ha? Mabalik ko na kaon ay. Apason ko si Mayumi. Pero, Simon, tingaliog. Sino-sino pagdali. Ablihig balik ang gate. Ay, maunsa naman eh. Kapuyag tagay. Boy music dia, lami isayaw. Music naman tagay. Ano na music? Sige, go. Ganahan ko ana. Mayumi, hubog ka na. Hubog ko. Wa pa ko mahubog. Awa. Makabalance pa ko. Oo, patong ko sa lamisa ha. Awa. Kana. Roy, ali ba? Palisin ko. Sakay din eh. Mabali ng lamisa, uy. Killjoy, dali na ba? Hindi natin music. Oh. Bali pa. Binong paris. Kami ko para sa... Magunay mo? Ako na. Sili ko makatong niya. Animal mo. Maayo ang akong maestro, di ba? Okay. Sayog maayo. Oy! Papsi!
Papsi! Claudia! Hey, Papsi, kalma lang. Ayaw lang kasukot. Nag-enjoy po ko diri. Hubog ka! Oh? Paunganin yung music! Pagkara! Bansyak ka ni mo, Paps! Oy, nalingaw pa ko. Gusto pa ko masayaw. Kanaog diha! Di! Maulit na! Diwasa, me! Dali na! Ay, Papsi! Ayaw ko alaba. Masayaw pa ko! Dili! Papsi! Bart, sorry, Bart. Patay, Bart. Gita na siya kumanch. May umi, Bart. Saan din mo sundron? Buang ka? Ang buangan. Saan pala ko siyang amahan? Sag dito sila. Bitaw to niya. Okay, tiyan na to. Kanaog na. Mayumi! Nakatugdas ka hubog. Ay, haladong! Wala gayon! Ako'y salak nito dong ha! Nga nakasibat kitong bataa! Ikalitar magibiyag ko! Taga ko ang bulo sa agi ko ang yawe! Uy, hala! Naon sa maday ito sa day mayumi! Kuptibol tahan sa kilan. Kaya nasahod ko sa mayumi. Uy, hala! Ang gulo! Itaon no! Yan lang doon kay matapong guna! Inom ako. Hala! Inom ako doon sa pero gisukaan! Kaya day mayumi dong! Ilahos ko siya siyang dawak. Inas nanay nga pailisya na niya po. Nakatug na og maayo ka natrapuhan og init-init nga tubig. Naiuso na ba na itabo sa ako kanak? Gano'n na igod ba na inis mayumi? Dong, basin mauna ningi kayo na. Nahatagan na ninyo sa inyong atensyon ang inyong anak. Nay. Sa paginaron karon sa inyong anak, nagkinahanglan pa siya og igong giya. Nagkinahanglan siya ninyong iyang ginikanan nga iyang ikasulti-sulti. Apan kanunay mong bisi. Dili na ka mo hapit magkita din sa bahay. Gaya di sab ninyo sa inyong higayon si Mayumi. Nay. Patay! Ni ana si Madam. Unsaon kaniniya nga iyang anak roon kung mahibalo nga nahubog o gisukaan si Dong Simon. Si Simon, naulit na? Oo, Madam. Naa na, ganina ra. Pero mibalik naglakaw ka ganina, Dam, kay gaapas ni Inday Mayume. Milakaw si Mayumi? Ginabuntag, Dam. Pero wala ba ako'y sala dito, Dam, ha? Giilog mong gudi agyawi, gikan ako, Dam ba? Unya, pag-ulit ni Simon, iyang giapas si Inday Mayume. Unya, pagbalik niya, dala na si Inday Mayume nga hubog. Unsa? Nasukaan mong ganis Dong Simon. Latuan na. Ni sirit na og lakaw. Makakasama na sa duro siya ang anak. Ay, pasilan ginoo ko, nausan ni si Inday Mayume, intawon. Ikaw ba? Ikaw, tasno di, yung kapag babaw, Naunsa ka? Sumbungira yung kandak mo sa. Waan lang ginupabutan nga si Abay Simon lang tayo misulti. Oh, kaya nautan ba gulihan ng ako gibuhadro? Nga igo na magkumisulti si noon. Si Quadro. Si Dro. Saba na, oy! Sumbungira yung ka. Mo nang di yung kunimutas. Ha? Bahalag pagkapinan pagkaginamos. Ang pagkapinalay ako. Diyan lang. So, tinuod yun di ay? Pina. Mo gawas na ko ning lawak ni Mayumi, anak. Sige day. Ukawan ng bayhana. Nahinarok na siya. Biyaan talaga na siya din ni Pina. Tara sa tuluwak. Imong itolirit ang gibuhat niya ng anak ni mong abusada? Papahawaya una siya. Ugma tanan siya istoryahe kung mahawasa na. No! Hoy, Mayumi. Pina. Mayumi pagmata. Bangon! Pinang sa ba? Bangon! Litsin yung bayan. Nagkataon nagbinuang na. Way ikabaws, way batasan. Og imo ning sa, Simon. Pina. Kung wa mo pa konsentihang binuhatan ng imo anak, di ni maingon ni ini. Di ni mo abusar. Tanawa ko na sa nahitabo. Pila pa edad na hubog na. How much more pa niya kung mohingkod na? My goodness!
Dili ka tur ka dako tagpaguwang sa ato anak pina. O karon, sa pagyud nato kun nganong naingon siya ni anak. Sa nato kun nganong gihatagan ta siya sa tanan. Hinungdan nga may kwarta siyang ikagasto siyang bisyo, mao ba? Ang buot mo ipasabot nga. Kinahanglang mapitol ka ng imong anak. Grounded ka ng bayhana. Dili siya mahimong mugawas sa mansyon sod sa usa ka semana. Ha? Ug ang yang eskwela. I don't care. Munay gusto ko. Pina. Hello, Hey, Bubbles. Roy. Kumusta man ka? Wa ka butong nga sa eskwelahan. Duha ka adlaw na. Unsa may nitabo? Grounded ko. Usa ka semana ko dili pagawasan ni Mami sa mansyon. Sayang na eh. Mapilong ta kung racing mo niya. Ganahan ta kung na ka makakita. Unsang orasa? Man sa klase. Mulawas na ko dito sa venue. Uban ko. Gusto ko matanaw. Kanya, grounded mga ka. O sibat ko. Unsa? Pasado alas 4 na. Tingalig nagpaabot na ako si Roy sa kawas. Masipat ako. Mukat-kat ko sa paril sa liyo. At ko sa punungan sa kahoy tuol sa paril. At doon ako. Layo niya si Roy sa pagpaabot ako sa kawas. Musipat ako. Maayo kay wapay nakapantay na ako. Taas-taas pa sa liinig paril sa liyo. Pero kaya ko niya. Kaya basta laag. Anak umagi ng punuan nga nagumbaw anang paril. O kanya mutikang ko aron makaambak ko paingon sa kawas. Mukakat ako. Ay! Nang angin ng kas katubay. Mato ko sa kusina, be. Ngita kong kaon. Unsa kay snacks. Ganda ni nanay ganina, no? Manong kab na ko spitsil. Pitsil naman kaliro, eh. Pero mangihaw na ako. Diyan lang ko sa punuan, eh. Anak ko mangihaw, be. Kapoy na gatusod. Mangihaw, eh. Layo na. Dinin na lang ko. Oy! Unsa ron? Uy, day! Gaon sam ka diya si baba sa punuan! Mikat ka dito. Mahog ka, oy! Kanaog diya! Dili ko. Wa man ay bungang mangga! O sa may mong gibuhat diya! Mikat-kat lagi. Ay, laging ngano gani! Musibat ko. Usa! Hindi yabang ng bata. Kanaog diya! Kanaog! Musibat ka karon! Kanaog, ha? Kanaog! Mutikang na ko sa paril. Uy! Kanahan ni bata! Hoy! Ayaw, ha? Ayaw ba yan? Psst! Hoy! Hoy! Mayumi! Psst! Hoy! Psst! Hoy! Ginoo ko! Mayumi! Mian bakit pa ingon si gawas ay? Ay, santisima! Tabang mga langit! Naunsa naman tao ng bata? Oy! Pagkasipat naman lang yun! Tabang nay! Ditas! Ang case! Yawi! Ambi ang yawi! Abli ang get! Pagdali! Natugay mas Mayumi. Diyanon ka ako ini. Kapuya na magpaabot rin sa kawas. Nakarot naman kong tungas ka sa sigrilyo. Roy! Kaya, kaya ni mo good. Tara, ngayon titingalig maaptan ko dito sa draw. Sakay na. Sige na, may abdi na ang gate. Larga na. Hoy! Day! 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 Ayaw tao si Batay! Day Mayumi! Misirit ng isakyan ng motor. Impas na sa mis kasama ini ron. Uy! Hay! Naman sige kay Mayumi! Wala. O siya wala? Nagkasibat na? Mulang. Ay nga, nagipasibat man ni mo! Ako di ay! Nga nagkasibat na yun! Ay, gikuptan unta ito ni mo! Saan mo na kong pagkupat? Ay, gigukod unta ito ni mo! Sige. Ikay suway o gukod atong motor ngayong isakyan, be. Kung magkagukod ka ba, halakog na! Giahak na. Nga nung misibat man ni taon ka ito bata, oy! Asam sa ito paingon! Saan taman pagsulti ros do simbol o badam? Ikaw lang sumbong, may mga anak. Sa? Magsugod ng racing.
Uy, pang paswerte diha. Sus, ka na di ay. Lami. Kumunda og ron. May pangayoon kong ganti ah. Natural. May ganti kang madawat. May daugod ka. Pilay pustahan na ninyo ini, ha? Wa ko'y lapot sa premyo nga kwarta. Tagan ko na. Lahi ang gusto kong premyo. Kanang gikan mo. So, ano sa'y gusto ni mo? Ikaw. Ako? Paningkamutan ko nga muda og ron. Musaad kang nihatag ni mo karon ako ang imong kaugalingon. Dao. Aron maangkon mong akong premyo. Basta, one ay bawi ay ah. Maako ka unya. Sure. Ay, Santísima! Ganong wa man yun, di ba? Asa pa yun? Awahin na kakay kasi dro. Sirit kayo, may padagan sa motor ay. Sirit kayo. Tingnan ko sa buhaton itong bata ka ron. Tingnan ko sa may tabo niya. Dong kalma lang. Mupauli ra lagi turong taon-taon. Ngit-ngit na day. Huwag nabalaka na kayo kung kunain na sa mayumi ka ron. Oy, pasilan, oy, gahi ko na laging ulo ka ng bataa karon ay. Naunsa bang nausab naman nagmaayo? Pagkalahi, nagyun niya ka ni Adto. Nga, pagkabuutan, dili yun mo gawas og balay. Wala gani barkada. Ay hala, ingon gayon tingalin ni Ana dong kung mabaghuan sa barkada. Mabuang gayon. Ay, magka siya karon ay. Pangayoon ko na nga akong premyo, Mayumi. Ali! Ali! Karon ka. Nangungot-ngungot ako nimo. So? Ay, lihay, ay. Not so fast. Nagtuo kang makuha rin mo sa daling ka sa'yo eh. Ay, kuging na. Magpagudgukod pagi ka na ako din sa kwarto. Why not? Come and get it. Ay, gusto ka gugod-gukod. Sige. Dagan! Dagan ba ka? Ha? Unsa pa? Unsa na? Tanawang tag makaig pa ba kaini? Ay, unsa na? Yun na tagandaan. Ang di na ka magadakan pa. Ingon anak di ay na. Dili pa na mao. Be gentle. Hindi. Huwag gabi na huwag pagin mauli ang ako kalaka. Ginoo ko, kung hain ba siya karoon ayaw itao din niya sa mga panulay. Giyahay pagbalik ka ako ka nagsustong daan, Diyos ko. Hindi ko makasugot ka magubang yung baon na. Naluay ko sa angay kong pagkabuhaton na. What? Wa din hiyang imong anak? Atong anak, Pina. Wa ko'y anak nga badlungon. Pina. Kinahanglan disiplinahon na gyud kini babayhan na. Di mahimong ang iyang gusto na ang matuman. Makita niya akong buhaton. Pakiksurtihan na lang ang bata sa hinay nga pagi. Hinay? You think padaghinay nga pakigsulti ang anak mo? Sa gipakitang batasan karon ni Mayumi, kinahanglan na siya gumasugot nga disiplina. Dili kay pakigsultihan lang, Simon. Pina. Hey, ay ko katulgi. Kinsa nag-ingon nga natuog ko, May ginawa na ko kadiyot. Round 8? Let's do it. Shit. Sana ba oras? Oh my God, alas 10 na. Alas 10 na sa buntag. Shit. Roy, pangata. Buntag na, alas 10 na. Ihapit na ko. Masukot rin si Papa. Hadlok pa ka? Ni Papa? Mama din mo. Ni Papa mahadlok ko. Pero, ni Mami wak ipaki. Dili ko mahadlok ka masukot siya. Anyway,
Sa una pa man, nga siya'y paki nako. Si Papa rin nagpangga nako, pero wa na po siya'y time para nako. Nya, ikaw, ato na ka? Sige, pero Roy. Saman, one for the road? Ayaw na. Sa sunod na sab. Kuan lang, pun panangit. Magbunga nga itong gibuhat. Barugan pa ko nimo. Ha? Mga mahan baka. Shhh! Sa bata? Kasayo pa rin mo nung tanan, eh. Karang pa ganito nag-anak. Simbak ko lang pa. Simbak ko gani. Dito ma-enjoy kung mabunga itong kabuang na ito ni Ron. Ha? Kabuang? Sabi mo tawag ini. Di ba kabuang? Dili. Love making. So, in love na ka na ko. Ha? Oh, see? Kita mo na. Lisod mo gani kag tubag sa akong pangutana. Mausan na mga ako. Galisod sa kong tubag sa imong pangutana. Pero, kung maabot o galing ka ng higayon na, tanaw niya na nato. Kung andam na patang duha. Roy. Lida eh. Usbanin na nato eh. Arong, kung mabunga, di ta magmahay. Kay kausara. Dagano na itong maayo. Arong maawas. Dili mapunto. Alibi. Ginoo, kundi mong bata ka. Diin ka man in town. Nasayod ka bang nabalaka ang tanan nga wa ka mauli kagabi eh. Diin ka man, apo. Dito? Diin man na. Ano lang pakisayod na? Oh, sila si Papa ug Mami. Oh, nga nung mangutana pa man ko nga labing siguro. Wa gyud sila arong mga orasa. Tuwa silang trabaho. Busy kaayo sila, dili bala. Sige la, mag-start na ko. Nasayop ka, Nay. Naa sila sa... Ay, kadakong kubot iniron. Kay gipaabot yun siyang gidikanan sa sala. Mayumi? Oh. Pa? Nakatultol ka pa di ay kung asa ka mo pauli. Katultol man. Pina? Nasayod ka bas kabalakang gibati si mong amahan? Sawa ni mo pagpauli, ha? Din ka bagi ka na? Isa bagi ka ubari mo? Barkada. Isa nga barkada? Wa man sa po makaila. Nadi mo na ilhan bisan usa sa akong mga barkada nga wa man. Wa mo time, dili ba? Og mo ni kihimo ni mong rason aron magkabuang ka? Ha? O say gusto ni mo mahitabo sa mga kinabuhi, ha? O say gusto ni mo? Wa. Gikapoy ko. Masaka na ko. Wa tay batasan. Wa pa mi mahuman og pakigsulti nimo nya mo talikod ka na. Unsa pa man dayon magsulti, Mami? Sige. Sulti. Kay inig kahuman. Ikaw man ni magsulti mo pahawain ako. Ay ko inga anas patubag ha. Wa kay utang buot. Wa nay lain kusog pa ato. Pandukon ko ng bakba mong animala ka. Pila, usula. Sige, igo na. Usula ka, igo na. Wala pa matasan ka ng anak mo. Nakita mo humingisi ha. Lain sa kag muhila ko, nga dako naman ko. Mayumi, igo na. Igo na ang imong pagtubag-tubag. Dili man na tubag. Rason man na. Wala ko tatungod na mo rason. Dako ko. May paugalingon akong paminsan. Di ay, Pina, ha? Pina. Buhi ko, Simon. Pagkilawon ka ng bayhanas. Ayaw na nang Buhi iba. Aron matagbaw siya sa pagsagpa na ko. Bisobra ka na. Duwan agad sa may pamatasan. Wa ko ikaw tuduin di anak Mayumi. Ka-boring ninyo din, Hioy. Pahala mo, Joy. Tubo na gagmayang sungay ng bayhana na. Pwes tan-ahon ta. Sugod karon di na makakupot og parta ka ng bayhana. Di na siya makatilaw bisag 5 sentimo sa kong hinaguan. Uy, igabaws? Well, no wonder. Liwat siyang giliwatan. Uy, igabaws. Pina. Hindi mo gusto? Pwes tan-ahon ta. Ditas! Ditas! Ay, madam! Dool dire pagdali! Madam! Ang yawi sa lawak Mayumi. Andama! Aha? Oo, kukuhaon ako, madam. Kuha ah! Ilakta ka ng bayhana, sol siyang lawak.
Udla. Tan-awon ta kung makasibat pa ba na? Ha? Siya lang daw! Pina! Pina, bakisupihag lang unang ato anak. Dili kinahanglan mo sangko sa igon ni ini. Way magbuot sa gusto kong buhaton si man. Ako ning panimay. Busa ang akong pagbuot ang matuman. Pina! Sakit ako mapapangig sige sa pa ni Mami. Natuktok pa akong simoy. Oh. Naka sila si Mami sa gawas sa kulawak. So may lagi buhat niya. Masuod sila. Ilak na ko. Lak. Lak, ikan sa gawas. Dili. Ano? Mami! Mami, aplihin ko! Ayaw kong salat eh! Mami! Di ka naman kagawas niya kung dili ka mabut ang bayhana ka. No! Dili ko ni mo mahimong blagoon. Dili ka ko lawak. Aplihin ko! Pa! Mapagawas ako, pa! Papa! Pa! Pagkaluwa ko, anak. Ano? Pagawas ako niya diri ba? Pagawas ako! Nay. Nay. Parat na kayo na ron. Mong luha ay nagsigig to na paingon sa pagkaon niya mong giandam alang ni Day Mayumi. Naluoy ko sa ako gapo. Luoy gyud. Pero sa laing bahin sakto sab si Day Pina nga kinahanglan ng madisiplina si Day Mayumi. Kay lisod na kundi itulod nun. Unsa unya may tabuan na kung pasagdan lang. Bitaw, Nay. Gianugnan lang ko sa bata ni Tas. Sidro. Uy, nga nung nugon man, Nay. Unsa may mahitabo niya karon nga. Wa na masisudsud sa iyang klase. Maundang siya. Anugon kaayo. Mo graduar na unta siya karon sa high school. Anugon gyud kaayo. Wala, bitaw no. Anugon ito tayo. Kay brighter ba ka na bata, Pero saom nato nang nagbinugo man. Nagabinugo. Misuon man siyang inahan, oy. Ni Inday Linda. Kitas. Kinganon na si Day Linda. Nganon si Linda? Si Petro to ba? Usalan manday mo itawag ang babae, may patulog ninyo. Unya, nagpamabdos pa gayon. Di ba binugo man ka na? Unya, nalimuha si Inday Mayume. Ikaw ba? Pugli ko rin, pugli ko. Dili ko. Ipadayon na, Sidro. Di ka magpugong na Ipadayon ko rin. O kasyalan manday mo na hunahuna ang buhaton, bro. Sungagon ka. Usalan? Ay hala, gadagom naman di ay oy. Panghaong ko ng mga linabhan. Ay sa tas! Ay sa sibat! Balik litin na! Pida! Sakitan magud gihapon ko, nay. Kung may musulti og bati, batok ni Linda. Kaya ang tinuod hangtod ron. Mahal ko gihapon si Linda, nay. Sidro. Baby. Ako, baby. Tara nga akong baby. Ha? Ambi! Ambi na ako, anak! Ambi na! Ambi na! Ako, anak. Ano na suspita mo? Hoy! Asa ka? Oh, kita gino ha? Wala na to isa ini. Nilagaw siya. Dadun konta siya sa ospital pero bibiyaan siya. Walang gibisa na ini, ha? I have to go. Malito ko sa akong appointment. Uy, sir, asa mo ka, sir? Buang, ha? Oh, may dalanggan eh kay hinay nga kong dagan o gan naka-break dayon ko. Pero napitan gid siya tumoy sa kong sakinan. Mayroon sa biyod nga mibiya siya kay kung wa pa. Mapugos ko pagdaan niya sa tambalanan. Kitagkan kayong tao ang nakakita. Hugaw ro ba kayo? O baho? Magkahugaw na niya kung bagong sakyanan kung napasakay ko ba siya. Pero yun na, ang itsura sa maong buwang murag. Oh, murag familiar na ako. Bahala siya. Wa ko'y labot eh maong siya.
Gusto mo niya, Uli, mingaw ka ayo. Mingaw ka mo ninahan ron. Naninig ka di malang yun Anak, Manoy! Anong yaw-yaw ka? Awa. Minga yung hili ng hiyala na to. Kamanunod ang umaan na mahayo ka kunin Stoy! Pawal na ka ba? May mo At kayo ka? Hawa! Yung awa ni Hamon. Ayaw, Manoy. Ayaw hikari. Nuoy, Manoy. Usaom na iha, ha? Kasang alala siya, ha? Mahal nga noon na mahalan nila. Tingaling mo kalilong pamugno ang buwangan, ha? Lagi mo, ako na mugno. Ako mahana, ana, ha? Ngita nga ako, awag ko, Luoy kayo, Nunggang kayong awaan natin, ha? Nini lang yung Manoy. Nini lang niya hungaw. Nini lang kayo hungaw. Awan lang pa niya itsura. Awang, murag man yan. Bisan, piyong siya. Nga, masakit na siya hidalan ng minto, ay. Malabli namin. Bugaw na ko, ha? Ayaw lagi, Manoy. Ako ang hanaan niya. Ako malat ni Man. Umlat ni mo. Ako panganon. Ayamang nga. Ayamang maya. Kanam lang kaglutan nila. Ay, namang imusap ka nun din, he? Mahungo na itong kumbensyon nila, Ano kumertos? Ayaw, anak. Plato mahugaw. Ayaw, anak, Manoy. Ingon maya nila ang Ginoo. Monipon na kuno na itong mga tao. Unya, Ginoo na. Wa tayo ba? Ginoo ni. Unya, ang Ginoo ni. Unya, at nabugawon kay hugawan ta. Unhaon naman nang. Ama niya, oy. Nag-ulang ko naman yung anak na. Manoy. Nili maayo pilion nato ano tamangan. Hay may gipaabot ang mao sa unahan. Umutamang ta, abang. Tungod kay iyang ikinahanglan. Amen. Hingin na ay. Pangalan na, samlang wa may ma. Makaligilag man sa mga manguonay. Kanyo. Nay. Oy. Kaon. Ayaw, mahanlok na ako. Kaon ini. Imo na ni. Maya. Ilong. Masing, gusto ng ano mo. Sige, akong kuhaan. Ano mo? Mga, may mga ilagyo mo. Ngangutom niya nanaw na noy o awa na hinalan na yung ngutok ka sabaw. Ano maayo ay mabhila na sumtit masigala ka mo open niya. Sige akong hilan. Ay halan no dili ko kakaminyahan no. Hey, buwan na sab ka sa mood. Na-stress lang ko sa bahay. Nasad? Oh, come on. Ngano naman sab? Ngayon mo na siyang anak. Correction. Dili ko siya anak. Anak ni Simon. I-adapt mo siya. Kung sa inyo na siyang anak. So, sabay problema ni mo. Ano ba ta? Mura maga. Buutan mo na. Buutan? Wa siya kalainan siyang inan. Way laing gihatag na ako kundi lapad sa o. Then, nganong labdon mo man ang imong kung wa kay labot anak niya. Pero dili ka makonsumisyon pasagdi siya. Nganong ihurot mo man ang imong pagtagad nga to niya. Kung makahatag lang siya stress. Nimo, di ba? Pasagdi! Isa, makonsumi ka og magka-wrinkles na noon. Life is so short, Penelope. Pero matagan mo pagtagad ang anak nga dili ni mugikan. Ang imong kaugalingon mo iti man na. Get it? Mayumi, anak, gidadaan ta kasi mo pagkaon. Mayumi, ibutang ko na din sa lami sa kilid sa imong kama ang tray, ha? Mayumi na sayod ko nagmata ka. Magsulti ta. Anak, sabi na itabuli mo. Dili ka ingot ini kaniyan mo. Sabi gusto ni mo. Gusto ko mo gawas ika din iyo. Ayaw ko ninyo bilanggo akid dili o kriminal. Alang ra sabi mo kinikibuhat ni mami ni mo. Mami?
Si Mami? Kanunay na lang si Mami. Ang iyang tingog na lang pirmi ang matuman. Ang imo di ay papa. Ha? O sa may tingog imo ining baya? May umiigo ka lang gidisiplina sa imo ginahan. Kung mao magkini imong gidangatan karon, imo ra sab kining tinuyuan. All my life, wa ko'y laing gihimo. Ang ma-please ra siya. Pero bisan unsa pa akong buhaton dili siya mahimuot. So nga mag-effort pa man ko. Nganong usikan ko pa man ang akong oras papahimuot niya na bisag unsa akong buhaton dili man siya malipay. Mas may pa akong kaugalingon na akong lipayon. Ang akong atimanoy, malingaw pa ko. Mayumi, anak. Pahawa na pa. Matuog na ko. Mayumi. Leave me alone. Mayumi, antara na magdibuhat alang sa imong kayuhan, anak. Kung may mga pagwang man, may pasaylo ako, anak. Mahal na ka. Si Mami, mahal ba sa niya? Oo. Mahal ka ni Mami ni mo. Wa na ako mabati. Mayumi. Gawas na, Papa. Okay. Kanaya ka ng pagkaon lang akong gina. Mulakaw na kong. Nasayod ko, Papa. Wala ang gimahal si Mami. Ang iyarang kaugalingon. O kay anak mo ko niya, himuon ko siyang ehemplo. Ang akong kaugalingon na sa pang akong nauna-una. Buhaton ko ang unsa may makalipay na ako og dili ninyo. Unya siya na naman dong, mikaon na ba? Hala, oy. Wala gyud di ay. Wala usab ka tumukaon ka ganina. Natigaling masakit na noon ka ng bataa. Tingali og mag-hunger strike ka na siya. Mulakaw ko, ditas. Uban ko abay, be. Ako drive ni mo. Sige. Bidag, ilaay naman ko rin. Sige, tana. Tara, bay. Bay, tas. Baga diha. Milihay kag yung imong lihokon dinis bay. Sidruha ka. Ay, baya. Hayahay ka kung na ako. Magsige na kag mandar. Natural, kay mayorduma man ako din he. Mayor yun? O pagani ka mo agid konsihal, mayor na yun. Bahala ka na ay. Adto na mi, abay. Adto na mi, bay, tas. Baka diha. Ay, kabugat na ba itong mga kurtina sa sala nga palabhan ni Madam? Kili ni Sidro, ay, misiba! Ay. Anong ibunghanan mo ay unin ha? Anong kahingnaan ni Inay? Hingna niya. Inay? Alam mo ang imong yawang kong inay? Anong imawang ang inay abangan? Ha? Ingunin iya? Nga, Inay lang ngay. Huwag man ko nga ila niya. Naway lola Huwag na ilo mo hawa nila. Maya ganiyan na mong ayon. Nagham na imo kay ngayon mga imo. Ay, ayaw na lang pang yaw-yaw ni ha. Gratis man na nato Ginoo manoy. Kita man kapamor ang Ginoo nay mo mouse nato. Ingon ani mo maamon ang bayan na naman ha? Ingon ka ana. Ano mama man ang Ginoo nimo? Ay, mano yan. Uy, naman ko maabot o mouse ang Ginoo. Muot na kong ipasabot mga. Nagtanaw man ang Ginoo nato. Kumumuhat ng maayo, kaayo sa atong isig-ingon. Siya na'y mahimaw nato. Mayo na, oy, mahiya sila ingon na ano Ali naman eh. Ano naman Ato siya lingoon. Namuang na Nagdag na lang namuang, ha? Namuang. Lingoon yun, kita doon. No, oy. Hindi ko, oy, mahuan na. Maumangani na maho na nga way lingo. Ingaw lingo. Ato lingoon. Aron din na siya mamaho. Namuang na nga ko kayo, oy. Namuang na ka, mahanyak hindi na, oy. Nahingi, mahalang ni ka mo tabang mayuta ka. Ako na lang. Ama-ama na ko siya, aram mo umban ako. Nay, kamayot. Nay, umban miuong imo, ay. Mion sa? Miuong mo. Panyayan niya. Maapon ka naman. Maapon tao. Nili, eh. Nali, linggo na ha. Nga uman, mag-ilis ta. Mag-ilis, mong wapa. Unsa man gusto ni mo. Anak. Ha?
Anak! May anak, ha? Maria? Unsa? Anak, oy! Ay, una na niya maayo, oy! Manoy, ano Manoy? Gusto sa iyang anak? Manoy. Ang mga yak mo. Manoy. Pero kung sila mo mayot na ka. Sungala ka. Mayot ko, dili ko. Makalatan. Makilatan pa lang niya ko. Mano yan, oy! Ikaw man, ang tuong ka, mamuha na yung bata. Nini ba, nakamati ka na, inubay yan ako. Si Tumay yan ako, hulti. Uno. Nali naman, oy. Ato iya linguon. Inge. Bay, asa gid eta? U-turn dia, bay. Unsa bay? U-turn. Aw. Asa man gid eta? Nagsige na itag suroy-suroy din sa syudad. Wala ka makatultol sa imong opisina? Di ko masod. May mga tao kong gitugyanan dito. Haya god. Mura mag-throw. Igosla na lagi ko bay. Pakun mo na mga unta. Kanang native ka pagkaon. Aga na! Mas lami na! Hala, oy? Ikaw lagi niya ang isulong niyang salina. Ay, binian man ako siya og hostong yun niya Manoy. Ilan na ang kulong mga hapon. Nakuro og... Nakulog ka itong noon. Mag-ilis man unta na siya. Lain na dinigdugan na makaligo na. May ignorante na uming. Nani. Inorante na niya. Bago man, nakuha man niya mga muling. Ang ato niya muling, mga nang damo niya. Hindi niya tugnawan. Karon, tugnaw na na. Ngambing muling. Oo, ngambing muling. Siyempre, sa nung igamit. Hala, Naplin na, Manoy. Nay. Hudlay ka, Nay. Nay na ito mumuhok, ha. Kaya, nang lukot-lukot ni ganina. Gana. Oo. Ang kapatara lagi siya. Kapatara. Ay, Uy, yun ay. Pilakay kuto na po yun niyan. Niyan, no? Manoy. Nga hita ka. Awag ko. Milutaw ang iyak. Ang gwapa, Manoy, no? May kunami. Umilaw, ay. Gwapa, no? Hindi ka mulayan na. Nga usaman. Mas gwapa ba siya rin mo ron? Nalalimpyo siya. Magwami ko ni mo, ha? Igsuon mi tata. Haway po ko ni mo. Nakanaog na nito silong ka. Naong ito. Tabang dito. Basta na nahang kutumin sa silong. Ako na lang iniya. Ako na atiman ani. Ay, mama, ay. Ano mangyayari plano niya, ha? Wa. Wa. Wa man ay siya laing kapaingnan ba? Hindi na hinalang ni siya umanato. Ulsa? Ayan na! Kabuang mo lagi ka ay! Magtunin na ay! Ay, ambot o nga naman ay. Ay, ba't na? Ba't na kayo naluoy? Ay! Masinabay masahin ng buang din sa ito, ha? Yang hindi di siya tumbangan sa tunindahan. Masigin mo siya ng tagupon, ha? Nga nung kong nili? Ay, nabuang ng gil ka, ay! Ay, wak naman kumaminyo man ay. Managop na lang ko. Ay! Managop. Kaya bagi mo, bata masugupan, dili buang! Di kita mga aon, bay? Murag nagkanahin naman ko yung napita, bay? Okay, nauran to? Murag nagkanahin na gyud ko. Bid na nagkanahin na magyud ko ba? Sigurado gyud ko nga nakanin ko. Dili na ko sa una. Kano sa ganito, ha? Ang ginawa ko. Time sa bay, ha? Time sa bay. Bay! Misod na sas ka na. Giahag na ni. Mao gyud ni. Mao lagi gyud ni. Bay! Mamalit na sa agi, bay! Bay! Maulaning ka na, nana. Dako mo di ay. Tanabay, magawa sa talin, he. Tingalig niya, turong din, he, ang... Kuha! Ay!
Wah! Nakita ko sa ko! Bay! Tabang bay! Ano na ko, bay, ha? Bahala ka niya! Muna na kong gawas ni mo! Ay, mga ay! Kauin niyo mo, ay! Naindig na ay, mga naslaw. Imingang ano? Ha, ninyo? Wow, oy! Saan mo sunan? Anong milingkod mo ka diya? Ay, sabi, pwede mo, Noy. O siya? Kung siya imingon? Pwede mo, Noy. Dili. Sige. Sige. Ha? Ay, dahil pa niyo mo, Noy. Okay na. Ay. O siya? Ay, lagi na Ay, ibundak. mitambal siya. Winner kay siya. Kaya gumapo bisanin mo. O siya? Ay, lagi ibundak. Kaya naibawa na ko, anak. Ay, unsay inyo, ako'y mahala. At ang mandol na mong tamang kay samtang nabisi ako isuon nga, mag-o niyang gikamuangan. Ha? Nabuangin mo isuon? Si Sugar? Na naman? Mutong ka, oy, nabuang mo, oy. Wap, pero magkabuangon na. Tapos tingali. Pusan ko nung siya namin nga. Ngadap lang ko nung siya. Buang? Mismo. Aw, laki di ay. Gwapo tingali. Hilig man to gwapo. Mau galing na hilig to na ako. Ay, nasayop ka. Ha? Nga naman? Parehas may type ka ng exotic. Oh! Nga sa ato pa. Exotic day kong beauty. Tayo pabay. O sa ka rin ng exotic? Ang exotic nga akong nailhan nga pagkaon, parehas man ang mga lain kang kanon. Unya, dili kayang kanon sa uban. Mismo. Nga sa ato pa. Kanang nili kaya sa uban, kaya na mo. Parehas ni mo. Ha? O siya! Ano mga anay? Ngulo ka man na? Hana, may utok na sa niya anak. Ninhin ka lang. Umanan ka ninhin, ha? Ayaw na magawas ka, mahugaw na sap ka. Ninhin lang, ha? Ha? Ayaw lang, aw. Baka namahon ta ka nga akong isuon. Huwag ako isuon, mamay. Ikaw na lang, ha, ma? Ninhin lang, ha? Ha? Kalahin sa akong pamati. Marag pangita naman ko sa ganun yung ipagkamit ni Roy na ako. Kilas kaya akong pamati sa akong lawas. Limuot. Huwag ko makasabot. Gaandar man ang aircon ng akong kwarto. Si Roy. Ginahanglang makikita ko ni Roy. Makasingaw lagi niya yung mga amigo kini mo, no? Naunsa naman kay. Grabiha naman eh. Oh, lagi. Gwapo na siya. Pero ang makalingaw, ako na. Ay, dili. Siya. Ako. Siya. Ako lagi. Sige. Ako'y gwapo, siya makalingaw. Ay, dili. Ay, mas wamo siya. Ikaw ang makalingaw. Oh, lagi. Lain kayog ang kono niya tanan. Giyang ko naman gani niya ang babae nga akong gipakamot niya sa una. Ha? Unya iyahon pag yung ang tanang hiyas. Di na ko masugot, oy. Naturasan, oy. Nagwapo ko? Ay, dili. Nga makangko siya babae nga imong gipangamot niya. Kaya mas gwapo ba siya kay makalingaw, sad. Oh, abi na ko ako'y mas makalingaw. Ala, oy, mamungon, ay. Uy, nana sila, ay. May kanaog na, ay. Si Kinsay, kung ginawa pa. Kinsay, Mga! Ni ako, mga! Bay, ato na ko, di na ni Mada. Manay! Kok na, og talo, manay! Hindi lang gagod. Asa man ka? Kumple na kumayo dahil. Di maayo. Bahala ka. Naku, kung gusto niya, bahala na. Latan nila kung siya ni mo. Ano di ka mag-adapt og mo ang... Ay, alamat, noy. Bay, tabali ka ko. Hindi pa tao mo gusto mag-aid. Hay, iinoon mo. Gwapo lagi ka. Bida ni istorya ha. Dili kasi gukod na ko niya, mayroon kang mas gwapo siya. Di may igsoon na oy. Amigo ra. Mauni ay. Ganaday, may pamanhunon ka na ha. Muhiin lang umuang.
Ayaw na namuhi. Ingay, may matuon na may hina ako. Ako nga ingnan, nili mo gawas. Kaya mahugaw, ako mo gawas. Namas mo na sa ay? Oo, naara na ito na. Nasa ayang kanon din ng tungat-tungas na ganan. Isang day na, kasi higili na to, ha? Ito na. Uy, ningawan, manihiya, oy! Hala! Siya? Oh, ano siya? Yung isang ngop. Nalimpyo na na. Ang muna nagtawang tanawon, tawa, Linda? Day! Ha? Nakaila mo niya? Hala, sabay ko siya, hindi mo gaso kabuang. Hala, kaila, hilaman, oy! Ay, tingnan niya. Linda! Day! Day! Duga ka na kagipagita. Salamat sa Ginoo. Dinita rin na kapagita, Linda. Oh, milog nun, bay! Linda! Sabay! Nakaila mo niya? Oo. Siya si Linda. Imong insuon? Among suod nga higala. Ani ay! Ala! May alas na ay ko ninyo! May alas ako nimo. Usa man? Ako may nakakita ininiya, ako may nakakita, ug ako'y nag-atiman. Banata kasi mo gibuhat na pagtabang niya. Lawaw, salamat. Pinunit ko mga yung kwarta nga bayan, ha? Ay. Aksyon ako kulba ay. Unsa man imong pangayon nga bayad? Ikaw ga. Wang. Da, tagyo ko. Di koy! Usay pagtuong mo na ako. Pangbayad utang? Pwede. Dili ko! Dadon ako si Linda. Dili ko masagot! Usa? Oh. Pero... Kung nili mo sagot ni Sidro nga, pakatlan ko. Ni ko mo sagot nga dad-o ninyo si Inay. Unsay, nayapag na ni. Bay. Ibilin na si Linda, bay. Uli na ta na. Uli na ta. Sige. Unsa? Ngay! Ay, sige, binuang niya ba eh. Mga asawa ko ininiya nga. Mga asawa ko, tanawa ko ng simod sa kabok. Kung magami, mag-agikuya pa na. Ang gamiha, makahinaway. Angga. Mga uyam na tangga. Dili ko! Tuesday, yun niya. Ay, Tuesday. Alaan siya, dili. Mag-Diyos, mag-yug ka. Diyos, ha, Diyos. Unya, dili ikaw nga kung Diyos in one. Mahala ka niya, mahala ka. Isaka ako na ang balik ni Inday sa taas. Nina ko ni hatag ninyo. Tana, Inday. Ayaw, please. Tugay ko sa gipagita. Maluwi ka. Kinahanglan mo ba siya nako karon? Alang sa mo, anak. Wala! May anak mo! Iingon ka. Higala mo. Higala mo. Saba diha, oy. Unyang higala. Di na mahimong iyang paangkan. Diha hinon na magsugod sa higala-higala. Ay, sugod sa tadiha, sa higala-higala, unya, paangkik, Di koy! Di lagi taong ko, isi boy, oy! Mahala ka na, mahala ka! Bay! Unsa man, bay? Bay pasilaw ako. Apan, mahinundanong ang madaha ko si Linda karon. Unya, bay? Unsa'y plano? Ibilin taon na ka din eh. Yes! Ginoko! Matapos na bang kalibutan? Salamat siya. Salamat. Nga naman ba salamat mo ka? Sugot ko! Sugot naman siya. Mauman ang importante. Nga sa ato pa, walang ko'y kwenta. Ba't tangga? Sige na. Naman. Tandaan ka na, sige na nga na niya. Linda, tana. Linda. Napukaban ko, bay! Ang itaw biya akong nanay, do! Sige na! Musugot na ko! Saan siya? Kaslan na ka! Lord! Hey! Salamat tangga! Kahit ba ni hipon nga ni Gususi ko ay sagot kahat ba ni Moy? Salamat tangga! Mashat ko Wala ka kapaputulan na imong hipon, oy! Di ko ka-imagine! Ako ka-imagine ko. Kayang karagon! Kung sa mga mikapyot biya kas kumbuk to, oy! Istoryahon ta gani una, nibi. Istoryahon, kadali-dalion ba ni mo, eh? Di na ba ko ganahan na sa babae, ha? Unsa man na ingos no nimo? Kanang Maria Clara. Ni man ko si Maria Clara, si Sugar man ko. Tamis gihapon. Mao man gani. Ay pagpuyo diha. Kay pakaslan talaga yun niya ka. Sige. Puyo na ko. Nya nambutan na nato ang atong kasal ano aman. Sige, minaw ha. Oo. Ang atong kasal, mga napo katuig gikan karon. Ano?
Ay, lungos na nalanay. Ay, rumalali. Ah. Hindi ako nang ginahan. Lugosan ako, lugosan. Ay, ops, Aisa. Wa pa kumahuman. Ay, lagi mo pagdali-dali. Lungosan na. Lugosan na. Ay, imong ko nang gigunitan ako. Unsa man na imong isulti. Buhay, isa na, imong nagigunitan. Buhay. Ana ni una mo hinan. Buhay, Ay, ngunita naman na. Ay. Paminaw ha. Sa di patabag kasaran. Natural mo, agi patag-uyab-uyab yun. Oh, uyab. Oo. Anak sige, uyab na ta. Hindi siya lagi magdali-dali lagi. Oo naman na. Kaya sa may buhaton, sila iba mag-uyab. Panguyaman. Kana? Manguyab na ako ni mo. Okay, gisugot na ka. I love you to. Di lagi magdali ay! Dispirada na yung ka na! Oo, nasirana na yung ko. Ahak ba yan, oy? Ay sa. Tarungon tani plano, ha? Tarungon tani. Okay. Sa di pa ko manguyab, natural, mamisita sa gyud ko nimo. Una, misita naman ka ni Heron. Kini amo din na sa ubo, sa taas amo man ba, misita na ka. Wa man ko mamisita ron. Unsa man dai ni? Nangaon mi diri ron. Busa, mamauli una mi ni Bay Simon sa amo. Og mobalik raon niya ko, aron mamisita nimo. Hanos aman. Kanang mamisita, planuhon pa masada. Planuhon una nako kanus ako mamisita. Busa, pagguhat lang din ha. Pagguhat lang yun. At tanabay, mamauli ta. Kaya magplano pa ko dito sa ato kung kanus ako mamisita. Pero na din, boy. Enggak, unsa man maga ang huwat na kun din he. Sige. Huwat lang ha, huwat lang. Oh, dali. Ay, lagi pagdali-dali! Ay. Ay, tanga po. Linda. Dali na. Adulat ha. Hindi na. Umana niya. Kuhaon ninyo inyong anak. Anak? Maura gyud na malitok pero may anak. Sige na. At doon naman ninyo ang imong anak. Uban na lang kanila, ha? Tana, Linda. Linda, tana. Anak. Ato, anak. Oo. Ato ang atong anak. Unsa ni din bay? Ko na bay. Mental institution. Ibilin ka si Linda din bay. Aron katrambalan siya og mabalik sa saktong iyang pangunahuna. Hinahot pa unta bay. Kay luuyang tanaw ni Linda nga naingon na ana eh. Pero gwapa magyapon akong mahal bay. Midaot lag bayo. Pero gwapa gyapon. Magpasalamat rin ako sa misagup niya bay. Kang Sugar. Bitaw. Bisan ingon to ato siya pero butan sa baya. Isa man kuno makabuhat og pareha siyang gibuhat bay. Talagsaon na ang tao nga parehas ni Sugar oy. Ug angay siyang pasalamatan. Agawasan ako ninyo din eh! Naunsan man ang tawrong ang kunin mo, nay! Mabuslot, magkadang bongbong, ron madugay, nay! Nagalubo namang karon, nagalagubo namang agi karon sa imuhang apo! Ay... Nalala, may miabot na! Kadiyot lang, nay, ha! Diha taon na, nay! Hello! Unsa ron? No, ganina ra na madam oy, sinay bayumi ba? Nagsigig pamukpok bongbong. Kuha ang yaw isang lawak. Oo, sige, madam. Abli. Okay, madam. Nabli na, madam. Gusto kang mugawas? Pagawasan ako gikan din eh! Agawas ako! Hala! Gusto kang mugawas? Sige, gawas! Sugod karon, wa na ko'y labot bisan unsa pa'y buhaton mo sa imong kinabuhi. Hala! Di na ako usikan akong panahon sa kaway hinungdang tao nga sama nimo. Way igabaos, bagag now! Liwat ka gas imong giliwatan. Wa pa'y kalainan sa imong... Dam. Ha! Latsin ni Mayana! Gusto kang mugawas? Sige, layas! Layas o ayaw na pagbalik pa din eh! Mami!
Hala, nay, oy. Gusto na taon sa kunog hilak niya, nay. Gusto na si mapaghilak. Ganyan na ka pa nagahilak-hilak, nay. Nakuulkos akong apo. Tingaling tinudun niya ang sulti ni Pina. Huwag mo layas kin siya. Sa magkaitaon paingon ka itong bata. Aw, labing siguro. Ato kayo kato siya siyang giubanan kanunay ba? Kato bang bugoy nga lalaki nga adik og dagway. Ginoo ko. Na, mauli ra lagi tunay. Ayaw ko bala ka. Kados aman. Kun mo mabdos na. Detas. Ay, resulta man gina kadugayan na ka nagkagahi sa ulo ba? Sagad guys mga batanon, mga gahig ulo, ay mga burot mga gayon. Unya ini ka burot, ay mamauli mga kadaginikanan, mga yung pasaylo. Kay wa duphi sa lalaki. Busa ayaw kaguol, kay mauli ra lagi katong maburos. Titas. Shit! Isa mo itong naman to? Animal, nabuak mo sa kajelusi. Hoy! Isa mo naman to nila! Isuga! Ako ito ba nga? Roy! Ako ni! Oh, Mayumi! Dawa ni mo eh. Matuman ka. Dili man ang imong bintanang akong tumungkoy. Dito man na iko. Sorry. Nalagi ka. Nakasibat ka sa inyo? Wa. Gisugtan kang mulakaw? Kipalayas ko. Unsa? Sure eh! Dini sa uban ni mo ha. Unsa? Oh, di mahimo eh. Oh, di ka madawat ako. Happy ka ba ka? Mapauli na happy si mami. Magwala to kung may buhok ka nga may babae nga gipatipon ko din eh. Maldita ka ito. Naibaw ka ko na ikapaingnan gawas ni mo. Sus, ay nagkakuol di agad. Kaya na, di kinang nang namulayas ka. Huli nagyaw po sa inyo agad. Kanang matug na sa mami ni mo, aron way mga saba ni mo. Mas kakuol di abi. Ali, dali. Wadon tanay mong kaguol. Nakistak ya. Ako pa, naa. Sige, dungan tagitit. Aron dungan sa tamo abot sa langit. Na apa? Ha? Nabuang na ka. Nakurot na doon ka steak. Gusto na. Lamian na ni mo tanawin eh. Lami na kay kakanon. Gutom. Katanay ta. Mama, ha? Pamawas ako. Nay, may mayo kong balita para nimo, Nay. May ibalita sa kundi mo. Oh, Nay? Nagkila ka? Ngano? Kakadina pagbilakaw ang imong anak. Gipalayas si Pina. Unsa? Badsiyata, oy. Nindot na kayo ang mood ni Abay. Malipay sa bunta sa mga ibalita nimo. Unsa ba ka na, ha? Mbahin nili. Doon ko na Spina. Dili na kinahanglan. Ni anak ko. O, sa ba ka ng inyong maayong balita, ha, Sigro? Simon? Mahimo bang masayod? Basin pag ikalipay ko, sab na. Ikaw lang ito, Bagbay. Unsa ang maong balita, Simon? Bahin ni Kinsa. Ha? Ay! Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet. Mga kasama, napiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ng atong sulilanon. Hain na ang langit. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to mga ka-listeners ang part 10 sa Hain ang Langit ug gamay na naagwanta no. So ako yun yung paningkamutan nga mahuman ng drama ha. Kay kuan medyo gikapoy sigog sige gatubag cellphone. Labi na nung mga sige search aning mga kulang bitaw nya ikating kapoy kay sa pagkatinod mga ka-listeners no kapoy ba. Muna usahay murag makanon na ako mundang ba kay grabe kapuya gyud magsige tubag cellphone mag-edit muna nga sinsa kay no pero ako gani panikamutan ning drama ha kining part kining drama nga matapos no duha na lay kuwang no part 11 ug 12
So ako ni agwantahon no human ani murag mupaway-paway sa kuno kay mag di ko mupaway nga di na mag-upload kanang murag wala sa koy ma-upload anang time kaya mag-arrange pa man po ko sa ubang drama. Ako pang ikuan ba. So bayon ako ang ubang episode nga para gyud ma-sure bitaw nga inig-edit nako nang nakahanay na tanan ba kay ngani magud nga nag-edit na ko daghan pagkulang bitaw mag-search pa ko din mag-cutting pa mag-convert pa din semi-edit bago ang final kinalanganan no mo nang marangan mao karon nga dugay kita ka sumpay kay langan kaayo mo na akong kay balon yung mga listeners no nya bas pero mo padayon ya good hapon ako lang mag-arrange ko ba kanang magtata kanang para mahanay daan ba ang mga drama nga akong i-upload ay kay aron di na bitaw ingog mag-search pa ko mag-cutting pa mag-convert pa bago mag-semi-edit usa ma-final no so muna akong plano mahuman ning drama ha wala sa tay mga upload pila ka adlaw baka o semana yan ano kay mag-arrange pa ko daan sa mga drama nga sa drama nga ipuli no kay ang drama nga akong ipulihay god na ay mga episode nga kulang na daghan pag kulang ba mo na akong gisigig pangita bilaw hantod karon muna nga lisod ni og mo na akong mag-upload ko sa part 1 part 1 kulang na daan no lisod isugod kay kulangan ba na mga episode no na may intro naay kanang episode 1 no pero naay mga pipila ka episode pud nga nawala no ako sang gisig subay ba aron hapnig bitog maayo bitaw pero wa man yun ako makita iyang ubang episode kay murag na ay mga live streaming nga wala ba no pero sige lang panikamutan yapon no para sa next drama nga ipuli na to ani no murag akong paibalo no nga kung mahuman ning drama ha murag madugay-dugay tag-upload no kay ako pang sureon ang mga episode no. Ug mo to mga listeners, thank you so much for watching ug susunod din ako mag-shout out. Ug salamat dahil sa ni Ma'am no, di man siya magpa-mention gid di siya magpahibalo ba sa iyang ngalan no. Salamat lang ko Ma'am no nga nakahibalo na ka no. Salamat lang ko nga sa imong gihatag no. Ako kay tabang ba maka palit-palit og bugas, budget ba. Salamat ug dako ni Ma'am no, di man siya magpa-mention no. Salamat ko kay at least napa ko'y pamugas ba no kay problema ba nagnuna ba kato ni agi sa ako ang budget di na kaigo bitaw agi day tubag ang Ginoo no so pinaagi ni Ma'am ako napa ko'y gipalit og bugas no dili kay ako ara no nakapanghatag sa kong mama nga no kay siyempre share ang blessings ba no nga na ug mao ta mga listeners mo shout out today shout out ni Ma'am Life Journey, Ma'am Gisole, Ma'am Bel, Ma'am Cecil, si Kitpe Garcia, sila Charlene Pacana, Annalyn Samson, Annalyn Buates, si ba to? Maristel Humawan yeah. Sila Marlon Soko, Hector Talon, Nistayap, Ongol Toledo Vlog, Suliwong Stevie, Ronel Prasco, si Saisi Morales, si Amorlina Alcala, si Birds Dig Sub, si Cherpar no nya si kanuna di ko malimot ani nila no si Cherpar si si Ma'am Miriam Austria dai no nga kanunay si Sir Roger Villegas no sila mga kanunay ni sila ga comment do pasensya kayo no kay wala ko kalugar og basa sa inyong mga comment karon mga listeners no kay tungod sa akong ka busy ba no nya makalugar-lugar ako vlog ug mga hoy na kay bintaha man diri kay dili kay banha ba no muna makatarong kog istorya ba no unya kay hapon na pod mga 5 na hapit no so pasensya sa uban nga wala mabasa nako no ang ilang comment wala ma-shout out ron kay wala ko kahinumdum no so sa sunod higayon na lang pod ug makalugar ko basa sa inyong comment no. Og thank you so much for watching mga ka-listeners. Amping mo kanunay no. Og God bless atong tanan. Advance Merry Christmas.